Mag-training ko kay kusibos iPhone, kusga na kayo. Kadiliman. Oo, saman, Junjun. Tagay kong powers para makita na ko sila mo sa iPhone. Karon dayon? Oh! Oo, sige. Nagaanti ka. Dawata ang power. Nana, dito i-check, no? Oh! Kit na kayo kong muscle ba? Dapat mag-training patag mayo para dili ta mapili sa ato kalaban. Aray mo siya. Junjun Montana! Nakusama na siya dili ah! Naaray mo dili ah ha? Tawakan niyo upot! No! Sige! Pasi na! Ako na bahala ni! Oh! Ibaho kayo! Dili na ko makaya! Come here. Kadiliman! Unsa man, Junjun. Anong kuskin mo kasi mo sa iPhone? Alangan, nangayo ba di kag power sa kuha, ingon man ka nga, imo ra siyang pangitaon. Tagay kong power, pre! Tagay kong power! Gusto mo mabilihan sa mo sa iPhone! Oo, sige, para ra na sa part 2. Relax sa diha. Salamat siya bay, wala spirino kay napas spirino. Dido rin siya karon pa. Oh, Asa si Junjun? ipasi na oy. Bantay makita na ko to. Bantay lang ka sa kuha. Lah, usa man imong power spirino. Palo ka mo sa iPhone, nakilatan ko ito niyagi ba? Karon, kilatan na po karon. Sa to pakusgan na kay kakaron. Pakusgan ako, aron maulan ron. Kusgan naman dai ka ta kay kong power bay. I can feel the power. Suya ni Prinoy. Bantay ni Junjun. Bantay lang ka sa kuha, Junjun.